pagtusok. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Mga igsuon, patay na ang Ginoo. Maghilom kita kadto o mamalalo, Panginoon. Si San Mateo o San Marcos mihatag o usa ka linya o isa ka ingon, usa katalagsaon nga importansya niini. Matod ni San Mateo, unya si Jesus misigit pag-usap o namatay. Matod usab ni San Marcos, si Jesus misigit o kusog o namatay. Tungod kay dito man tingali sila sa ngayon na